Ngit-ngit pa mi diri na hayagan na noon sa moy. Kapoy ni makaubantag mga langayan oy. Mga lawsi. Sa mo nga trabaho. Taas na kadlaw no sa mo nga. Sorry. Kamalo ba mo nga nagbalik pa mi diri? Ihampo ko yung mga bitokon nga inyong angkol makaya niya. So parwa pa ko ni surrender. Munang kamo diya nga wa nagbike. Pag makita gay mo nga nagatungas nga hinay ay mo pangantsaw. Di lalim. So far surviving pa. Medyo okay pa. Medyo nakaya na ako ginawa. Osa, mas dool lang kinawi. Adapit na, adapit. Osa na. Dool ra. Usa ra ka ana. Kanirang indag mo ilisod. Tapos unahan, kumana na yun. Okay na din. Labo po na yung mga scammer na yung mga... Ayaw mo kumpiyansa na yung mga daan na nga ba yung mga scammer na sila. Kanang maingon nga, gamay rin na, nara sa unahan. Ay! Good morning mga bitokon. Sabado na sad. Ting ride na po sa inyong Uncle Bernie. Primero pa lang nagtulod na mi. O hangos na. Kay diri sa among kuan, sa among diri sa Westwoods, ang padulong sa SM tungas kayo. Di pa kaya nga tuloy-tuloy. So among ride karon padulong mi indahag. O i-try na mo ilaw sa Chelis. Alright. So patag na mi dapit mga bitokon. So magkita sa amin ni Bal sa SM. Kaya gikan sa SM, panaog din may padulong sa price. Kaya ba namang kauban dito magulat sa Rotonda. It's another day. Sa atong pag-record ani, taas pa kayo ang kaso sa COVID. Wala pa magyapunta na vaccine. Na-vaccinize mo nung karong mga panahon na exercise lang sa agyo, dagan vitamins. Exercise. So pag panaog sa Price Plaza nindot pa kay panaog pa man ang pagpatunga sa indahag o diya sa makasandig diya, good luck. Kayahon makani sa inyong angkol. Okay ra na kumbati. Sakto nga warm up no. Singot ngit. At least magpasaka pa lang mo gisingot na mi. Nami diri sa Jollibee, halata na mo si Balmarts. Tapos na din may Price Plaza kaya dito sila magulat sa Rotonda. Jollibee, baka naman. Agay, asa. Asang ruta na to ron? Scam ride ani. Boss. Teacher yapon sa kay. Teacher yapon sir. Morning Bernie. Ha? So padulong ta sa paubos ta Rotonda. Oh, indahag na ta. Good luck. Ayahay pa dire kay straight lang tapos panaog sa Price Plaza. Ang grabe ka challenging dito pagpatungas padulong sa indahag. Bungkag ang tuhod ani. Wala. Iya, mobil sama kan mobil tik kurbado.
So na namin sa rotonda, dagang kay mga bikers diri. Gatambay, gahulat, o gapaduding. Sakit kami akong lubot na. So nasa diri sa rotonda, dagang kay gatapog diri mga kwan, mga bikers. So medyo okay pa panaog. Okay rin mo panaog? Yeah. Kulbaan ka? Kulba, uy, yati. So many cars. Kulbaan siya. So diri pasaka din mi sa Indahag. Amo mo nga gani 5 ka oras lang nagulat sa inyo ba? Pusher, nara pusher. Good morning. 5 na mi ka oras nagulat sa inyo ba? Dugay kayo mo. So mga langay ba kayo ninyo ya? Ngit-ngit pa mi diri na hayagan na noon sa amoy. Kape ni makaubantag mga langayan eh. Mga lausi. Sa mo nga trabaho. Taas na adlaw no sa mo nga. Sorry. Kabalo ba mga nagbalik pa mi diri? So ruta na to karon pa Indahag daw. Okay. So magulat lang mi, lahos lang mo. Baliki lang dayon niya. Kaning isa, ang purpose ani siya kung asa daw lami mag-breakfast dayon. Mo man siya. Mo na. Asa mag-breakfast. Sa grupo na mo karon na nami gi-assign niya ting review sa kanang lami ba ang breakfast ana. Mo na yung trabaho. So pag makita ka lamig lugar, lami siya mo ikaw mo review brada. Lami ang longganisa, lami bang itlog. Okay ba? Hey, good luck. Nana ko diri sa may makasandig dol sa akong alma mater sa Corpus Christi. Welcome to my alma mater. Araw alma mater Corpus. Alright, diri na sugod na ang patungas. Padulong Indahag. Style mo diri, relax lang. Nakay-own pacing. Pag tanaw ni mo nga medyo sakit imong tuhod, adjust. Ta-relax lang, ayaw pagkiglumba. Asa? Ano yung pinakaubos na ko nga gear? Agay na may tigtulod da. Pusher mo na, sige tawag nga pusher. So far wapa ko ni give up mga bitokon. Ampo mo dia mga nagtanaw sa video. Pag ampo mo dia nga go Bernie. Iampo ko yung mga bitokon nga inyong angkol makaya niya. So far wapa ko ni surrender. Munang kamo dia nga wa nagbike. Pag makita gay mo nga nagatungas nga hinay ay gimo pangantsaw. Di lalim. Bites. Murag makaya na ang sakit o ang ginhawa. Thank you Lord. Huha. Pero wala pa rin siya kung ano ni ka ng intro pala ni intro. Preliminary. Ay mo guno no, so mo kalawsi ba ninyo? So mo nga musabay kayo mo sa ako, dapat ka nang walay hunong-hunong. Bian mo na ko, tanawa. Bites. Medyo nakaya-kaya ng tuhod. Naw pa? Hinay lang ako. Oh, nanay nag-overtake ko. Grabe guys yan eh. Hi miss. Nakaya sa inyong angkol. Ang primero, ang preliminary kuan. Preliminary tungas.
Ayan na po, tungas na po. Nana po na patungas. May na lang sa 1/4. Hindi na, hindi ko mag-isa. Dagan tumok. Okay, wapatasokan ni Baklay. Hi, miss. Woo! Ayaw sa istorya, ayaw sa istorya. Kanya ito istorya, kaya hangak pa. Kasod lang. Ano yung mga ano, mandi sila relax naman kayo mo. Relax na bukan-bukan na pong ilo. Kanina sa pata pa si pa may istorya. Kadugay na mga tubay. Ang kapuya. Layo pa mis tinod, layo pa tinod. Dahil pagka itong chilis. Chilis na. Chilis na. Okay lang lang dito. Kay esteta. Patag man. Kanira man ang pinakasakit. Pabot. Kabro na rin ko sa purpose ani gyud. Ate sa abog. Oy kasog mo tulak na ka di kay ulaw ah. So naglalis may kung dito bagyo may madto sa to chelis. Ada pina chelis kiliog na na. Kiliog. Tayon ko na may nindot na ng sunflower, kinawi ra na. O sa mas dool lang kinawi. Adapit na, adapit. Masala. Dool ra. Usara ka ana. Karirang indahag mo ilisod. Tapos unahan, kumana na yun. Okay na din. Labaw po na yung mga scammer na yung mga... Ayogin mo kumpiyansa na yung mga daan na nga ba yung mga scammer na sila. Karang maingon nga, gamay ra na, nara sa unahan. Ay! Dolra? Pangutanan niya na dolra. Mga scammer. Pag gumana sa indahag, chilis na. Nana sila o. Ito na. Abi balang week kay ta. Ayaw pakiglumba mo na iuna diya. Kay matag biker na kanya-kanyang pacing og strength. O say pacing anong naong? Facing? Pacing ba? Mura po nag-run og baklay ba? Naimong kaugalingong speed na kaya rin mo. Morning! Murag ano to foreigner to kay pag morning niya murag silang man morning. Mabito ko hindi lalim. But so far pa ko nakatulak. At least na improvement. Sige na mo og bike. Ay salamat tumanagin ang pasaka. Napa man? Ha? Napa? Okay naman to. Nara. Ha? But wait, there's more. Balikin ako dito rin. Napaday. Okay Bana ka kaya. ni Ma'am Ling, bagi Ubis paspasan. ako kuhan. Gisagol na akong diesel o unleaded sa Blue Energy. Tungas. Mura nagpamaol akong kuhan ay. Akong tuhod. Hindi na makaya. Bugto na ko tuhod. Hindi na makaya mga bitokon. Baklay na. Kailangan na di ko mag-adjust sida yung kuhan na ni sprocket. Murag na minod na ang tuhod. Kisabayan lang tamuwa kay murag hinay kayo yung pagsaka ba. Balo mig bike be testingan ako ning Darating. dako nga sprocket be. Kumuk ba? Humok gede bay. Di makaya bay. Grabe ka kapoy.
Oh, ginawa. Lord. At least ba sabi kay Porso ang asawa? Di na kayo mabala ka bangan malugi kag uli kay may masawa. Sorry kayo mga bitokon. Inyong angkol tulak na sad. Kaya di na gin makaya. Pero balag tulak. Exercise kaya po na tulak. Baklay ko, kaya naluin ako sa bike. Tinuktok man be. Tinuka ka. Lipong ka. Lipong ka. Hangak. May suot. Pwede tubig na. Ayan, natakabay. Kailangan ko mag-upgrade na, ipasakan ako na para medyo mas humok pa. Sugod na ta-upgrade. So kung nag-upgrade. Saman, how's the experience? Kapoy baklay. Uy, baklay. Wala pa itong moment na, tungas pa kayo. Sala. Ano ni sunod? Napa? Ang tuhod ba, gakurug. Buro ha? Oh, buro di ba? Buro di nakatuno ba? Saman, doon na. Doon lang kayo, sir. Sa unahan. Okay na lang. Sa unahan, patag na. Oh, patag na. Ay, scammer. Inumdumin nga no, scammer ni. Inumdumin nga no, scammer na. Ganina pa na, sa makasandig pa lang. Sisag ingo nga, unahan patag. Kaya buto lang may diri, unahan patag lang yapon. Na daw, patas simot alapit. Na dito, alapit pa na. Sana, Scammer. basta ulo rin kaya scammer na. O, mangita pa may og 5-star karinderya. O, itong mission bro ha? 5-star karinderya. 5-star karinderya. Di na lang may matuan ng mga ilado na, mga cheli, mga dito ta sa kanang suportahan na ito ng mga karinderya. Ayaw pagsaba nga, palusot na ito na dito ka-upload na ng malon. Para ang dating na ito, barag buutan ta ba? Dito sa karinderya ta. Mga pian na tapos ato ginang kaning ato ang grupo ato ginang panindigan nga basta karinderya maghatag itag tip kay mo pay gamay ginansya mo pay no ning karinderya na pay libre sabaw libre dukot tapos di mo matag og tip mangita pa mo sing sukli ang restaurant gamay ra yung kinaon mahal pa tapos napagi mo tip so muna tong kuan dapat ha muna tong sitaw ka na man dire. Siyempre ang atong kuan tigtilaw. Muna itong Mark Wins diri. Muna yung tigtilaw sa kung okay ba. Food review, karinderya review. Siya dagang kita istorya yun. Nanaw. Sugo na pa na siya. Alabit. Animal. Kanina ramang ginadito pa sa kuan. Sa makasandi. Amo ka bala ka, pag umananing atong rate tag 50 mil mo tagsa para sa inyong pamilya with entertainment showcase.